Maayong adlaw kaninyong tanan. Sama sa gihapon ania ako karon aron nga kita magtuon sa pulong sa Ginoo. Dako kayo ang privilege nga kita makatuon sa pulong sa atong Ginoo. Kay ang pulong niya maoy atong dalan dinhi sa kalibutan. So sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, ikaw ang nagabuhat sa kalibutan. Ikaw ang gahatag namo og kinabuhi. Ikaw lang usab ang makahatag og kinabuhi nga espirituhanon, ang kinabuhi nga mulungtad sa hangtod nga makapuyo dito sa langit. Daghang salamat Ginoo nga ikaw ga-promise kung kinsa kadtong moduol kanimo, imong hatagan og kinabuhi nga walay katapusan. Ikaw ang source sa tubig kung kita giuhaw. Lord, sa among pagtuon karon, hataga kami kauhaw, kagutom sa imong pulong. Naghangyo kami nga ang Espiritu Santo ang maga-open, maga-abri sa among kasing-kasing. Uban ni kami karon adlaw, Ginoo. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manuluwas. Amen. Daghang salamat sa tanan nga naminaw, nagtuon ni ini. Ako usab nagtuon. So daghang salamat sa mga tao nga mitabang aron nga kita maka Bible study sa ubang lugar. Peligro kung magtuon, mag-abri sa Biblia. Ubang lugar sa kalibutan kung moadto ka didto sa Middle East. Peligro kung mag-istorya ka may tungod sa atong Ginoong Jesucristo o magbasa sa Bible. So, dako kayong privilege karon nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo. So, sa dili pa kita magsugod na ako'y gamay nga nadungog na ako nga istorya. Dinay usa ka tawo nga galakaw sa usa ka disyerto. Paghuman og 5 ka adlaw, nahutdan siya tubig. Kay balo mo kung sa disyerto, kinahanglan ang tubig. Init kaayo, dali ka lang mamatay kung dili ka makainom og tubig. Sa duol na gyud siyang mamatay. Dinay usa ka tawo gasakay og donkey. Nagasakay og donkey. Miduol kaniya, miingon kining tawo nga palihog hadaga kog tubig kay giuhaw nako og gusto. Miingon ang tawo, wala ko'y tubig. Apan aduna ko'y necktie nga akong ibaligya nimo. Sale 10 pesos unta ni, pero akong ibaligya nimo 5 pesos. Mingon ang tao, dili na ako kinahanglan og necktie, gusto kog tubig. Mingon siya, kay bulo ka? Ako kang ibaligyaan og necktie. 2 ka buok, 7 pesos lang. Mingon ang tao, dili ko gakinahanglan necktie, gusto kong makainom og tubig. Ang tao mingon nga wala ko'y tubig, bye. So, kining usa ka tawo nga giuhaw, gakamang nagyud siya. O nakita niya ang usa ka restaurant. So sa lisod kaayo ang iyang paglakaw, ang iyang pagkamang, nakaabot gyud siya sa restaurant. Pag-abot niya sa restaurant, iyang nakita ang waiter. Mingon siya, palihog, musulod ko sa restaurant. Mingon ang waiter, I am very sorry, pasaylo ako dako. Kay dili ka makasulod, kay wala kay necktie. Ang makasulod lang din ka ng necktie. Anyways, dili kayo kalataonon, pero karong adlaw, sa atong pagtuon ni ini sa sulat ni Juan, sa gisulat niya sa istorya sa kinabuhi ni Jesus, ako sang i-remind, pahinumduman kung nganong gisulat ni Juan. Sa Juan Kapitulo 20, versikulo 31, mingon siya, kinig gisulat
aron motuo kamo nga si Jesus mao ang Kristo. Kristo buti pasabot manluluwas, Misaya, ang anak sa Dios, o nga sa pagtuo makabaton kamo kinabuhi diha sa iyang ngalan. Mao ni tuyo purpose A magisulat ni Juan kanatong tanan. So guys, abrihan na ninyo ang inyong Bible sa kapitulo sa sinulat ni Juan, kapitulo 7, o gamay nga review atong tan-awon, atong imagine 2000 na katuig karon nga kini nagcelebrar sila sa dako kaayo nga fiesta. Fiesta sa Tabernacle, sa English Tabernacle, or sa Binisaya ni sa fiesta sa balay-balay. So usay matingala ta fiesta sa balay-balay, kini gisugo na sa Ginoo kay gitabangan sila ang mga Hebrewanon, mga Israelite, sa diyang naglakaw sila sa disyerto. Ang amahan gahatag nila tubig sa kauhaw nila didto sa disyerto, ug ang amahan mao gahatag nila pagkaon. Imagine, huna-hunaon ninyo nga sa 40 ka tuig ang Ginoo ang gasupply nila og pagkaon. So ila gyud ang gihinumduman kada tuig, mao'y sugo sa Ginoo nga hinumduman ninyo sa usa ka distansya kinahanglan gyud ang mga lalaki makaadto didto. Og sa ako nagingon ninyo nga kini dako kay ni celebration, ang mga Hudiyo, mga Israelites nga wala dito sa Israel moadto gyud pilgrimage. Sobra sa 2 o 3 ka milyon ka tawo didto sa Israel. Kini malipayon ni nga celebration. Ang mga tao, ang mga ginikanan, matulog sila sa guwa silang balay. Aron nga sa 7 ka adlaw dito sila matulog aron ilang mahinumduman nga ang ilang mga kagikanan natulog sa balay-balay dito sa disyerto. So mao ni, so si Jesus, so dako kay ning celebration dito sa templo, dako kay ning celebration, daghang mga tao. Oh, this is a happy occasion sa kanila. So ang mga igsoon ni Jesucristo wala mutuo niya nga siya ang manluluwas, kay igsuon man lang. Apan sa pagkahuman na mituo sab sila. So daghang mituo ni Jesus, daghang pong dili mutuo ni Jesus, dinay nasuko ni Jesus nga gusto siyang patyon. O si Jesus dinhi na kita sa kapitulo 7 verse 25 magsugod kita. So guys, abrihan na ninyo ang unang ang libro sa New Testament, magsugod sa Matthew, Marcos, Lucas, and then Juan. So magbasa na ta sa 25. Pipila sa mga tao sa Jerusalem miingon, dili ba mauman kini siya ang buot nilang patyon? So nakadungog sila nga gusto sa mga religious leaders, mga pangulo sa templo, ang patyon nila si Jesus. Kay dako kay problema nga si Jesus wala motuo sa ilang balaod. Nga sa adlong Sabado, Sabbath day, si Jesus nag-ayo og tao, nasuko sila, gusto nilang patyon, o nadungog nila sa ilang pag-istorya ni Jesus nga si Jesus may claim, si Jesus mingon nga ako ang Ginoo. Ako ang anak sa Ginoo, gikan ko sa langit. So, verse 26. Tanawa, mao na mga sulti sa mga tao nga naminaw. Nagsulti siya atubangan sa kadaghanan. Apan walay nagsultig bisan unsa bato kaniya. Tungod ba kaha kay nasayod ang mga pangulo nga siya ang Misayas? So ang mga tao, they had been expecting kung kano sa moabot ng Misaya, kanang manluluwas. Dugay na kay silang kapaabot. Mingon sila, maubag siguro ni ang gipaabot. Ang uban, verse 27, apan inigabot sa Misayas, wala masayod kung taga-diin siya. Apan kitang tanan, nasayod nga
taga diin kining tawhana ming sila kitang tanan nasayod na sila murag wala nila nasabta nga ang manluluwas kalit lang moabot o nga ang manluluwas ang uban miingon nga ang Kristo manluluwas sa Bethlehem matao sa lugar ni Haring David. Ing sila kanang tawhana didto man na sa Galilea sa Nazareth. Wala sila kabalo nga si Jesus na tao sa kanang kanta O Little Town of Bethlehem, didto na tao siya. Pagkahuman pila mga 2 o 3 ka tuig siguro siya didto. And then miadto sila sa Ehipto. And then pagkamatay ni King Herod, mibalik sila sa Israel pero wala sila mobalik sa Bethlehem. Didto sila sa Galilee, sa Nazareth siya nagdako. Pero natawag gid siya dinha sa Bethlehem. Nga mao gisaad sa Biblia sa mga propeta nga di na siya matao pero daghang wala mahibalo. And then verse 28, samtang nagtudlo si Jesus sa templo, so daghang kay mga tao nagtudlo siya, bahara na siya, I mean to say ang mga religious leaders nga patyon kanamo apan si Jesus wala mahadlok dito sulod sa templo, daghang mga tao. O samtang nagtudlo si Jesus sulod sa templo, sa kusog nga tingog miingon siya. Wala ako kay balo, wala ta kay balog unsa ka kusog ang tingog ni Jesus. Usahay ko kadaghan sa mutudlo ko dili ko musinggit o usahay makasinggit ako kay katudlo kog tennis dinhi almost kada gabi daghang mga bata. Usahay kahig ulong mga bata, usahay pakusgan po na ako ang tingog. Usahay mingon ko post up. Pero wala ko kay balog unsa ka kusog siguro. Sa sermon ni Jesus, mingon siya siguro nakaila ba gayud kamo kanako? Og nasayod ba kamo kung tagadiin ako? Wala ako muani sa akong kaugalingong pagbuot. Ang nagpadala kanako matuod. Wala kamo makaila kaniya. Mao siguro tong pagsulti niya abot ko nasuko siya. Pero gusto giniyang mahibaw-an nila sila nga kamo wala mo kay balog hain ko gikan. Mingon siya wala lang ko muani dinhi sa kalibutan. Ingon siya dili ako ang nasad kamo nga ako taga din ako, wala mo kay balo. Wala ako muani sa akong kaugalingong pagbuot. Siya dili ang nagpadala kanako matuod, wala kamo makaila kaniya. Unsa maibuti pasabot ni Jesus nga siya gipadala sa Amahan og kining mga tawhana gipadala siya aron unsay purpose nga kita nga siya ihatag niya ang iyang kinabuhi aron kita luwason sa atong mga sala. Og miingon siya, kamo wala mo kaila kaniya. Imagine, huna-huna nga dugay na ni silang gasimba sa silang reliyon apan wala day sila kay balo kung kinsa ilang gisimbahan. Siguro makapungutana usab kita sa atong kaugalingon. Nakaila ba kamo kung kinsa na inyong gisimba? Verse 29, apan ako nakaila kay gikan man ako kaniya. Og siya man ang nagpadala kanako. Siya. So si Jesus mi-claim nga siya ang Ginoo. Gikan siya sa langit. Gikan siya sa lugar sa Amahan o gipadala siya dinhi. Ang Ginoo na himong tao. Sa 33 ka tuig nahimo siyang tao. Mingon siya gipadala ako dinhi. 30 verse 30. Unya misulay sila sa pagdakop kaniya. Apan walay nakahimo niini kay wala pa man moabot ang iyang panahon. So guys, importante ning giingon ni komentaryo ni Juan nga di gud sila makadako. Wa gud sila mahimo kay wala pa may panahon. Unsa man ning panahona?
panahon nga iyang ihatag ang iyang lawas dito sa Kalbaryo. Mga 6 months, unong pa ka bulan. So wala gyud makatouch sa atong Ginoong Kristo. And then, so kanang pulong importante, wala pa maabot ang iyang panahon. So naay timetable siya. Verse 31, apan daghan sa mga tao dito mituo kaniya. Ug miingon siya, miingon sila naay mituo, naay wala, pero ang mga mituo miingon, ining abot sa Misayas. Maghimo ba kaha siya mas daghan pang milagro kay niining nahimo niining tawhana? Ingon sila, kung moabot ng Misaya, kung naay Misaya, daghan ba siyang mahimo kung ikumparar sa gihimo ni Jesus? Kanang Misaya nga atong paaboton, makahimo ba siguro nga ang patay mahatagag kinabuhi, ang bakol makalakaw, ang buta makahatagag mata, ang daghang sa ang may mga sakit ayuhon, ang dili makalakaw 38 ka tuig yang ayuhon. So daghang gihimo mingon sila, makahimo ba na sila? Ang buot nila pasabot, wala na ilain, mao na ni ang Misaya. Kamo, kitang tanan, mituo ba kita nga si Jesus ang manluluwas? So mag-amping kamo, kay naayubang mga tao nga mingon, dili na siya, manluluwas. So atong tan-awon karon unsay may tabo, unsay giimbita sa atong Ginoo. Si Jesus naghatag dako ka imbitasyon. So verse 32. Ang mga Fariseo, kini silang Fariseo, kini sila ang mga leader dito, member sila sa Sanhedrin, sila ang mga judges, huwes dito. Nakadungog sa mga tao nga nagungunganay, meaning mga butanga mahitungod kaniya. Bosa sila ang mga kadagkuan sa mga pare, nagpadalag mga gwardiya sa templo aron pagdakop kang Hesus. So kini sila, powerful ni sila, daghan silang sundalo, nagpadala para dakpon si Hesus. Si Hesus mingon, ako makikuuban kaninyo sa mubong panahon ug unya mubalik ako ngadto sa nagpadala kanako. Mubalik si Hesus. Si Hesus dili lang taga dinhina, wala siya na tao sa kanang atong gisilbar sa December, galing siya, so wala pa siya na tao dinhi sa iyang pagkatao sa physical, gikan na siya sa langit, naa na siya, nag-exist na ang atong Ginoong Kristo. And then ning siya mubalik ako dito 34, mangita kamo kanako apan dili ako ninyo makit-an, kay dili man kamo makaadto sa akong adtuan. Sa langit, kamo mga reliyoso, dili kamo makaadto sa akong giadtuan. Ngutana kita, makaadto ba ka? Kinsa may makaadto lang? Niya ang kinabuhi nga walay katapusan. Ang kadagkuan sa mga Hudiyo nag-ingnanay, asa man di ay siya muadto na dili man kita makakita kaniya? Muadto ba siya sa mga syudad, sa mga Grego? Di nagpuyo ang mga Hudiyo ug dito manudo siya sa mga Grego. Wala sila kay balo. Unsa may bot niyang ipasabot sa pag-ingon niya? Mangita kamo kanako apan dili ninyo ako makaplagan ug dili kamo makaadto sa akong adtuan. Wala pa sila makasabot kung unsay bot ipasabot ni Hesus. Nga tungod kay dili wala sila mosalig ni Hesus, dili sila makaadto. Dili ang tanan makaadto sa lugar sa atong Ginoong Kristo. Verse 37. Ang katapusang adlaw sa kasaluugan mao ang labing importante. So, mag-remind lang ko, pahinumdum lang, nga kining celebration sa Feast of Tabernacle or sa Binisaya, fiesta sa payag-payag, fiesta sa balay-balay. 7 ka adlaw, yan ang 7 ka adlaw, ang mga pare, magkuha sila bulawan, naa sila bulawan nga pitcher, magkuha sa kada adlaw sa kung giingon ninyo, moadto sila sa Gihon River sa ubos sa ubos sa Jerusalem, magkuha sila tubig,
Pag musaka na usab sila, murag prosesyon ni daghang mga taong muadto sa ubos, and then muadto sa taas na pod kay ang tubig ilang ibubo dito sa altar. Pito ni kaadlaw nga ilang ibubo ang tubig aron nga sila makahinumdom nga ang amahan ang naghatag nila og tubig. So, pagka 8 ka adlaw, wala na. Hunungan na nila ang pagkuha og pagbubo og tubig. Mao nang pagka 8 ka adlaw, mao ni sitwasyon. Verse 37, ang katapusang adlaw sa kasaulugan mao ang labing importante. Sa maong adlaw, sa maong adlaw, mibarog si Jesus og miingon sa kusog nga tingog sa daghan sa templo ni anong lugar na kaadto ko dako ni kayo. Sa daghang mga tao si Jesus misyaget, nagsermon, nagsulti, minsa kusog nga tingog sa nadungog ni Juan, minsa kusog kaayong tingog. Mingon si Jesus, tingali ha, unsa ka kusog sa tingog? Kay wala may microphone. Minsa, paduula kanako ang giuhaw o paimnon ko siya. Wow, natingala sila nga sa ilang celebration nagwa sila tubig karon si Jesus miingon nga paduula kanako ang giuhaw o paimnon ko siya. So ang tanan iyang giimbitar, ikaw ako, pobre dato, edukado dili dato, ningon siya kung kita giuhaw o paimnon ko siya. Natingala kini mga tawhana. Unsa man siguro ilang nahibaw-an. Nakita nila. Nahibalo sila nga ang gahatag og tubig sa ilang kagikanan dito sa disyerto for 40 years, 40 ka tuig, ang amahan, ang Ginoo. Karon miingon si Jesus, paduula kanako ang giuhaw og paimnon ko siya. Unsa may buti pasabot ni Jesus? Atong basahon ang 38. Bisan kinsa nga mutuo kanako, miingon siya kanang giuhaw kung kinsay mutuo kaniya. Mudagayday gikan sa iyang kasing-kasing sama sa mga sapa ang tubig nga naghatag og kinabuhi. Kinabuhing dayon sumala sa giingon sa kasulatan. Unsa may buti pasabot ni Jesus nga kinsa katong giuhaw? Sa atong istorya, sa pagsugod sa istorya, ang tao, giuhaw gid siya tubig. Physical nga tubig. Apan gihatagan siya, apan gipapaligusong, nay usa ka tawo nga gusto siyang mopalit og necktie. Karon usab sa atong kalibutan, ang atong kalibutan gahatag kung kay kita giuhaw. Apan ang kalibutan gahatag og lain nga tubig. Yutanon nga tubig, ang tubig nga dili mulungtad sa kahangturan. Ang tubig dinhi sa kalibutan karon mao ang kalipay nga temporaryo. Kini ang gihatag sa atong kalibutan nga kung naamoy dakong balay, kung naamoy dollar, kung naamoy edukasyon, kung unsa nay naamo dakong yuta, sikat mo, mao nay giingon. Ang kalibutan hatagang kung giuhaw mo, mao nay akong ihatag kanimo. Apan si Jesus ang iyang ihatag espirituhanon nga kauhaw, nga makapatagbaw. Walay laing makapatagbaw. Ang atong kalibutan, ang gihatag dili na makapatagbaw. Ang gihatag lang ni Jesus ang makapatagbaw. Unsa may simple nga pagkasabot nato ani pagkaintindi nato, pagkasabot nato ni ining giingon ni Jesus. Si Jesus kung moduol kita kaniya, kung atong ikuhaon, kung atong dawaton ang iyang kinabuhi nga musulod sa atong kinabuhi, kung siya ang magdumala sa atong kinabuhi, matagbaw kita sa iyang kinabuhi. Siya ang makahatag og tubig
nga makapatagbaw kanato. Tubig nga espirituhanon. Tubig nga mulungtad sa hangtod mao na gingon ni Jesus. Dili ang relihiyon nga pasudlo nato si Jesus. Mingon sa bisag kinsa kung kamo giuhaw, kinsa may maghahatag sa kauhaw? Ang Ginoo maghatag sa kauhaw sa imong kaugalingon. So minsan kinsa lang katong muduol, kung dili muduol mo, I am sorry. Dili mo wala mo kinabuhi nga walay katapusan. Si Jesus lang makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. And then miingon si Juan 38, bisan kinsa nga mutuo kanako, minsan mutuo, buti pasabot musalig, musandig sa atong Ginoong Kristo, mudagayday gikan sa iyang kasing-kasing. So dili lang kita maluwas kung dili kung ikaw tao sa Ginoo, kung nakasulod ang Espiritu Santo sa atong kinabuhi, mudagayday ang blessing dili lang sa imuha. Ang gusto day sa Ginoo dili lang sa atua, kundi gusto nato nga kita mo share mo share kita sa ubang mga tao aron usab sila makatilaw og kinabuhi nga walay katapusan. Unsaon man nato ni? Gusto atong ipakita kung unsa may atong kinaiya. Unsa may atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, makita nila na kung unsay imong kinabuhi, unsa may imong prioridad sa imong kinabuhi. So makita nila. Mura ni og sa unang panahon dinay kung naa kay cancer og ikaw nakadiscover nga adunay medisina sa cancer, pagkatapos imo lang taguan yung kang I don't care about them. Ang Kristohanon, ang tinuod nga Kristohanon, dili nga imuha lang ang gihatag sa Ginoo, kundi imo ning i-share. Ang giingon nila diri mudagayday gikan sa imong kasing-kasing, sa mga sapa ang tubig naghatag og kinabuhi. And then verse 39, ang gipasabot ni Jesus mao ang Espiritu sa Dios nga mosulod sa imong kinabuhi. Hapit na madawat sa mituo kaniya, hapit na sa nadawat. Niadtong higayuna, wala pa ikahatag ang Espiritu, kay wala pa man mabayaw si Jesus nga do sa himaya. Kinahanglan og gamay ning explanation. Sa wala pa si Jesus muhatag, gihatag kita og kinabuhi og Espiritu Santo, apan sa wala pa si Jesus, di na ang Espiritu Santo, apan special purpose. Gihatag sa mga propeta, gihatag ni Haring David, gihatag ni Samson, kadtong mga espesyal nga sitwasyon. Apan dili sa tanan, apan sa pagkabanhaw ni Jesus, di na ihatag ang Espiritu Santo. Ikaw ako makatilaw usab, maimbita usab natong Espiritu Santo sa atong kasing-kasing. And then 40, daghan sa mga tao didto ang nakadungog kaniya nga misulti niini ug miingon, kining tawhana mao gayud ang propeta. Dili lang siya prophet, kundi siya ang Ginoo. Ang uban miingon siya mao ang Misayas. Apan ang uban usab miingon ang Misayas dili magagikan sa Galilea. Ang kasulatan nag-ingon nga ang Misayas kaliwat ni David ug matawo siya sa Bethlehem ug sa lungsod ni David. Si Jesus didto na tawo, daghang wala mahibalo. Busa nabahin ang mga tao tungod kang Jesus. Ang uban gusto unta nga modakop kaniya apan walay nakahimo pagbuhat niini. Verse 45, ang mga gwardiya namalik ngadto sa kadaguan sa mga pari o sa mga Parisiyo. Gipangutana nila ang mga gwardiya, nganong wala man ninyo siya dadangani? Sila mitubag, wala pa'y tao nga nakasulti sama kaniya. Kini mga gwardiya nakadungog sa sermon sa atong Ginoong Kristo. Wala pa sila, nakadungog na sila, dito man sila, taga-temple sila. Daghanang mga tao nga ilang nadungog nga may musulti. Apan, karon mas na-convince sila. Mas powerful ang gisulti sa atong Ginoong Kristo. Kay nahibalo man siya og hain gikan kanang pulong. Si Jesus nahibalo siya sa karaan nga tugon sa Bible.
gikan sa Genesis, Exodus, bali-balihon nimo nahibalo ang atong Ginoong Kristo. Nahibalo siya sa deepness sa pagkalalom unsaon pag-eksplikar sa teaching sa Biblia. Mao na ang mga army, mga sundalo, believe sila. Wala sila mahimo. And then, verse 40, mingon sila, wala pa'y tao nga nakasulti sama kaniya. 47, hasabaw sab kamo nalimbungan niya ang mga Fariseo nang uta kaniya. So, bisag karon daghang mga tao mingon nga si Jesus, manglimbong na, fake, scam, dili na tinuod. And then, 48, may usaba sa atong mga kadaguan o usa ka Fariseo nga motuo kaniya. 49, kinay mga tawhana wala masayod sa balaod ni Moises. Bosa tinunglo sila sa Dios. Wow. Tinunglo sa Dios. Si Nicodemus, kabulokan ni Nicodemus sa chapter 3 kadong miduol ni Jesus sa gabi ng utana, siya ang unang nakadungog mahitungod sa born again. Si Jesus ang gasulti sa born again, walay relihiyon nga born again. Si Jesus mingon nga kinahanglan mataw kapag usab nga gikan sa langit. Kamusulod ang Espiritu Santo sa imong kasing-kasing, born again, bag-o kang pagkatao. Si Nicodemo ang nakadungog. Usa sa mga Pariseo nga nakikita kang Jesus kaniadto miingon kanila. Kay member man siya sa Sanhedrin. Sumala sa atong balaod, dili kita makahukom nga sad-an ang usa ka tawo samtang dili pa nato siya mahusay o masuta ang tinuod niyang nabuhat. Mao ginay tinuod nga justice. Tan-awon sa dili dayon mag-decision. 52, sila mitubag, taga Galilea ka ba usab? Pagtuon sa kasulatan ug masayran mo nga wala pa gayo propeta nga nagagikan sa Galilea. Mao ilang sulti, ilang giingnan. Apan dili tinuod ang ilang giingon. Di na kung basahon nato ang karaan nga tugon, daghang mga propeta nga gikan sa Galilee. Pero tungod sa og kini sila bisag tuon sa Bible, wala sila kahibalo sa ilang gitun-an. So, mao nay katapusan sa bersikulo sa kapitulo 7. Unsa may atong paglantaw sa atong Ginoong Kristo? Giuhaw ba kita sa iyang pulong? Giuhaw ba kita sa tubig nga iyang gihatag, sa kinabuhi nga iyang ihatag, nga siya lang ang makapatagbaw sa kauhaw sa atong kinabuhi, sa tubig nga magahatag og kinabuhi nga walay katapusan? Unsa may imong himuon sa atong Ginoong Kristo? Mag-ampo kita. Amahan namong langitnon, daghang salamat sa imong gitudlo kanamo karon nga ikaw lang ang makapatagbaw sa among kinabuhi. Ikaw lang makahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Kay dinhi sa atong kalibutan karon daghan silang ihatag apan kini mga temporaryo lamang dili makapatagbaw. Ikaw ang makapatagbaw sa among kinabuhi. Ginoo, tudloa kami sa pagsimba nga na kanimo, sa tinuod gyud sa espiritu ug sa kamatuoran. Ginoo, pasayloa kami sa among mga sala. Ginoo, nagasaad ka gyud nga kinsa katong moduol kanimo iyang hatagan og kinabuhi nga walay katapusan. Nagaampo ako sa mga tawo karon nga nagkasakit, hinaot pa unta nga imo silang ayuhon, Ginoo. Lord, pasayloa kami sa among mga sala, kay daghan ang among mga sala. Sa ngalan ni Jesus nga among manuluwas. Amen.